Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, aron maandam kita nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami, kanino ipakita ang imong kaluy ug luwasa kami, Ginoo. Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, ipakita ang imong kaluy ug luwasa kami, Kaluyan unta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyong Dios, ihatag sa imong simbahan nga tinigom sa Espiritu Santo, mahigugma kami kanimo sa tibuok nga kasing-kasing ug magkahiusa sa putli nga kabubuton. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo kaninyo. At imanausab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo. Anhaon kamo sa mapintas nga lobo ug wala sila'y sayluan sa panon nga mga magtutudlo. May pipila unya ka mga tao diha sa inyong pundok nga manudlog bakak aron pagdani sa mga magtotoo sa pagsunod kanila. Busa, pagbantay gayud kamo, og hinumdumi nga uban sa mga luha, gitambagan ko ang matag-usa kaninyo sa adlaw ug sa gabii, sulod sa 3 ka tuig. Og karon, itugyan ko kamo sa kamot sa Dios, ug sa mensahe sa iyang grasya. Makaligon siya, ug makahatag kaninyo sa mga panalangin nga gitagana alang sa tanan niyang katawan. Wala ako maibog sa salapi, o bulawan, o sapot ni bisan kinsa. Kamo mismo nasayod, nga kining akong mga kamot, naghago pagsangkap sa tanan nga gikinahanglan ko, ug sa akong mga kauban. Diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo, nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maluyahon, uban ang paghinumdum sa giingon sa Ginoong Hesus. Mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Human kini isulti ni Pablo, siya ug ang tanan niyang kauban, miluhod ug nagampo. Nang hilak silang tanan, ug migakos ug mihalok kaniya sa pagpanamilit. Nasubo sila pag-ayo tungod sa gisulti ni Pablo, nga dili na sila magkita pag-usap. Unya gihatod nila siya ngadto sa sakayan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorium.
Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Ipakita o Dios ang imong gahom, ang gahom o Dios nga imong gigamit alang kanam. Alang sa imong templo dito sa Jerusalem, ang mga hari magdala unta kanimo ug mga gasa. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Kamong mga gingharian sa yuta, awiti ang Dios. Awiti ug pagdaig ang Ginoo nga nagahari gikan sa kahitasan sa karaang kalangitan. Ania nagalanog ang iyang tingog, ang tingog sa gahom. Ilha ang gahom sa Dios. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Diha sa Israel, anaa ang inyong kahalangdon. Ang iyang gahom, anaa sa kapanganuran. Makahatag diha sa iyang santuaryo ang Dios ni Israel. Siya ang nagahatag sa gahom ug kusog, ngadto sa iyang lungsod. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Alleluia, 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 alleluia. Magdaykon ang Diyos, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, o Ginoo. Si Jesus miyahat sa langit ug nagampo. Ug karon muanha ako kanimo dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan apan magpabilin sila dinhi. Balaang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila og walay usa kanila nga nawala, gawas ni agtong tawo nga mawala gayud, aron matuman ang kasulatan. Ug karon muanha ako kanimo ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan, aron malipay sila pag-ayo duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong mensahe o gikasilagan sila sa kalibutan, kay dili man sila iya sa kalibutan, ingon nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Ingon nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Himua silang imo gayud pinaagi sa kamatuuran, ang imong pulong kamatuuran. Gipadala ko sila sa kalibutan, ingon nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon, nganha kanimo, aron maimo usab sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Sa atong Ebanghelyo karon atong nadungog sa Jesus nga nagampo alang sa iyang mga tinun-an sa dili pa siya mobalik ngadto sa amahan. Wala siya magampo nga kuhaon sila gikan sa kalibutan, apan mapanalipdan sila og magpabiling nagkahiusa
diha sa Dios. Mga igsuon, nahibalo sa Jesus nga ang iyang mga sumusunod muatubang og daghang mga pagsulay, mga pagkabahin-bahin, mga tentasyon, mga pagsina, mga kasuko ug mga kahadlok. Mao nga pinaagi sa pagampo, gitugyan niya sila ngadto sa amahan aron magpabilin silang lig-on sa pagtuo ug naghiusa sa gugma. Mga igsuon, ang pag-ampo ni Jesus alang sa iyang mga tinun-an, mauusab ang iyang pag-ampo alang kanatong tanan nga ania karon dinhi. Sa atong panahon, dali kaayo motungha ang panigbingkil ug dili pagsinabtanay. Diha sa pamilya, diha sa atong trabahoan, diha sa eskwelahan, diha sa komunidad, o bisan gani sulod sa simbahan. Usahay tungod sa kalainan sa opinyon, dali tang masuko, mohukom, ug mubiya sa panaghiusa. Apan, gipakita ni Jesus nga ang dalan ngadto sa tinuod nga panaghiusa, mao ang pag-ampo. Kung ang usak ka pamilya mag-ampo nga magkauban, mas lig-on ang ilang relasyon. Kung ang komunidad mag-ampo uban ang pagtuo, mas dali ang pagpasaylo o pagsinabtanay. O kung ang simbahan magpabilin nga nag-ampo, magpabilin usab kini nga nagkahiusa diha kang Kristo. Mga igsuon, ang pag-ampo dili lamang pagsulti o pagpadayag ngadto sa Dios. Kini usab maoy pa maagi sa pagbag-o sa atong kasing-kasing. Sa pag-ampo, atong matun-an ang pagpailom, ang pagpaubos ug ang pagigugma bisan sa mga tao nga lisod sabton. Mga igsuon bisad ug lain-lain kita og mga personalidad, lain-lain kita og mga panghuna-huna og talento, mahimo gihapon kitang tinuod nga iya sa Dios, nga nagkahiusa tungod ug alang sa Dios. Mao kini ang atong hagit mga igsuon, nga unta ang atong mga pag-ampo dili lamang unta alang sa atong kaugalingon, kundi alang kanatong tanan, aron kita nga mahiusa, aron kita nga magkasinabtanay, aron kita magkaihiusa sa paghigugma, ilabi na sa panahon sa atong mga lisod nga naagian sa kalibutan. Ug mao kini ang atong mga hagit mga igsuon ko diha ni Kristo, nga unta mahimo kitang mga tao sa pag-ampo og instrumento sa panag-iusa. Ato kining sugdan diha sa mga ginagmay nga mga butang, mga pag-ampo alang sa atong pamilya, paglikay sa mga chismis og mga kasuko, pagpaminaw uban sa pagpailog ug pagpasaylo sa mga nakasala kanato, bisag usahay lisod ang pagpasaylo. Mga igsuon, kung adunay dili pagsinabtanay, unta ayaw dayon tubaga pinaagi sa kalagot. Hinunua, iampo una sila ngadto sa Ginoo. Kay ang kasing-kasing nga nagaampo, dili dali mapuno ka sa kasuko ug sa pagdumot. Ug unta, sama ni San Bernardino sa Siena nga atong gihandom karong adlaw, mahimo usab unta kitang magdadala og kalinaw pinaagi sa mga pulong nga puno sa gugma ug sa kamatuoran. Gipakita niya nga ang usa ka Kristohanon nga nagampo ug nagpuyo diha kang Kristo, mahimong instrumento sa pakighiuli ug sa pagkahiusa. Busa mga igsuon, tan-awon ko na nato ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Nahimo ba tang instrumento sa kalinaw? Nahimo ba tang instrumento sa paghigugma?
o nahimo batang instrumento sa pagkigiusa. Mo na mga igsuon ko diha ni Kristo sa atong pagpadayon ni ining santos nga misa. Hinaot nga pinaagi sa pulong sa Dios ug sa grasya sa Eucharistia. Matun-an nato nga magpabilin, nato ang magpabilin nga magkahiusa. Pinaagi sa atong mga pag-ampo ug pinaagi sa atong mga paghigugma. Ug hinaot nga mahimo kitang malinawon, mahimo kitang matinud-anon ug nagkahiusa nga sumusunod ni Kristo. Again, ato kang pangutanon tagsa-tagsa kakaugalingon. Kumusta man ta karon ang atong relasyon sa atong isigatawo, ang atong relasyon sa Dios, ang atong relasyon sa atong kaugalingon? Nahimo batang instrumento sa panagiusa o nahimo batang instrumento sa pagbahin-bahin? Sa atong pagpangandam alang sa Pentecostes, sayod kita nga bisan na nimuyo kita dinhi sa kalibutan, dili kita iya sa kalibutan. Ang maong kamatuoran nagtawag ka nato sa pag-ampo alang sa tanang tao, hiniusa kang Kristo, nga mibuot nga walay bisan usa nga mawala. Moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang Kristohanon, magmatuuhon sa gugma sa Dios, sa ingon makabot nila ang kahiusahan diha sa ulusahong magbalantay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga anaa sa serbisyong publiko, musaksi sa kamatuuran sa ilang pagtuo, ilabi na diha sa paggamit sa ilang gahom, ug diha sa pagtuman sa ilang mga katungdanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuohon, maningkamot nga mabalaan diha sa ilang pagpuyo matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga idaran, ang mga gimingaw, ug ang mga masakiton, musalig sa Dios, nga malig-on kanila uban ang kainit sa iyang presensya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nangamatay, magpuyo hangtod sa kahangturan, uban sa mahigugmaong Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan maaghop, samtang kami maghigugmaay sa usag-usa. Ikaw mo puyo dinhi kanamo, ug ang imong gugma mahingpit dinhi kanamo. Dawata ang among mga pangamuyo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, ingaan sa gugma, sa gupa o santusa, kining palo, kining bino, ginama sa kamo sa tao. Ang imong mga grasya, umasa mong pangaliyap, ihatag na kanamo, o langit ng Amahan.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawato nunta sa Dios nga mahan magagagahom sa tanan. Dawato nun sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga halad nga gibutan sa imong mga sugo ug tumana ang pagsantos namo diha sa imong pagpanubos pinaagi sa santos nga mga misteryo nga among gisaulog sa angayng pag-alagad kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Malausab kanini. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Akay matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an ug samtang nagtan-aw sila mikayab nga na sa langit aron makaambit kami sa iyang pagkadiyos. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, uguban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos kagahongan, puno ang langit, unyota sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kaitasan. Santos gad ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang ganamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mawang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiu sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mag-ampo kita samahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa iyong tamaingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan mo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang ingarian ang gahom kami maya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon nato'y pakita ang timaan nga kita managsuon, panagdait. Kudero sa Diyos, nananawagan sa mga sala, sa kalibutan. Kaluy kami, atagi kami sa Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulo lamang mamaayo. ako.
Magampo kita. Ang pagambit sa Dios ng sakramento, Ginoo, magdugang paghatag kanamo sa imong grasya o pinaagi sa paglimpyo kanamo sa iyang gahom sa walay puas, maghimo kanamo nga angayan sa dakong kasa. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadanin niyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.